May kuha Eduardo. Sa oras ang muli po to. Tag uli to tag alas 12. Uy, Kay dugay di ka pa rin to. kanang mga lami ba pili apil tagwi. Palitin na ko. Ano ni gamay ra ni? Ha? Kay yang tuwaon na nila. Di ka kuan. Di ka balik sa ni. Ano sa? Kuan, tubig. Oy, iko. Asaha kanang Rins. Asaha Rins aja nang bak-bak ni. Terong abi. Ya. Ngala. Ngala. Ipatubang diri. Ngala. Ni. Duaan bibi oi. Ayo dila teko. Natin ang medical assistance na manggagaling sa malasakit